A few moments later. Marang! Kanito na. Udara gimong panday. Ito na po ah. Parisa ha. Hala! Dako ikaduhang akuan. Kaduhang bathala. Ikaduhang handa sa birthday. Dares Valencia. Di ay talaba nga. Mo na si Zay Gistim. Di. Kana. Gibutangan na o katos team. Cheese. Katos team. Kato fresh. Fresh ko to day. Karang gila nga. Oh, dia pa adobong talaba. Kani aho. Aga ning atang first kukat ng atas sila suka. Manang gusto anak wasta first ko nga raman dinaluto. Alin na mo? Kamu luto. Kari kinilaw. May fresh na steam. Tamatuloy? Tamadun. Di na na. Tuna. Ilubas ako nagkatang picture. Ang gula sa Instagram mo tagdato ko. Suka, oh. Happy birthday, Ter! Hala, salamat. Unsa ni Zaim? Tuna. Tuna. Belly. Kana mo ni talaba. Kala ba? Luto na na. Luto. Na fresh og na steam. Abot asaan na ang Abi fresh. kog nahibaw kag. Ah. Abot asaan na ang Mo steam. ko tiganas. Magibuhok-buhok. Dakon magdagat. Ano ko tikuan? Kana mo na kuan. Amo sama na pagka bari maghawid ka kutsilyo. Abli naman eh. Mga anak ta. Atong masama buhok ka. Kumaungan. Ini Pag na suka fresh sukaw. na steam. Kani, kani gibutangan na sa o. Giluto na na. Gibutangan na sa o. Di, kay steam lang. Luwag lang sa luto. Pilinaw. May suka diha. Dali. Picture sa sabi. Picture sa sponsor. Picture sa kuno dali. Picture ko na. Picture sa kuno dan. Kari, ensa pud ni. Suka rin. No po sa tuna belly. Karon pa lagi sukaan di. Ay, kaya Magigara katong suka nga kuan. Akatong na lukos nga ilang kita ko ani. Sige po. Katong may kita. Sige na. Sa. Ay. Sa kuno bigyan mo. Birthday sa lugar. At din picture sa kuan dan at dito dira ko sila min sa mutungtong. Ay mutungtong. Ato kong imi butapan. Di ato ka. Na. Naraan birthday ah. Ano to dai? Taywa Roy. Picture Ay, si Bana. Yan ang mga taga-taga. Sige. Kau balik. Kaya kuan luwag rin dili pato rin ya. Ya, kuha ka sa sana. Pag yan dikati, dato dikati sa tapos naman. Ay karang mo si sukaan. Dapat mo Hindi ini makaon nila gilim. May birthday ko no Ter. Ikuha sa salamat. Kuha sa plastic tin. Gabi lang. Ang karaman. Hala. Wa. Salamat. Gidugo man doon ah. Uy, Sige ato. picture 10. Tawag mi balik di mo magkaon na. Picture 10 yung mga kopi, yung sabot-sabot. Picture 10. Ito na tayo may masa kain. Sige na ako ng yop na. Itapad. Talawas. Ronaldo, dapat luwa ko sa lukay. Ang gawa sugat eh, niyan po. Na mama na may kaan. Dato to may karaman ba? Nalingaw sila sa talaba. Talaba dito. Ha? Talaba to. Talaba. Naay gibog yun sa paglutuan na. Na steam, na fresco, na apoy gibutangan ko noong kanang margarine. Sila pa katida to natin. Na kinilaw wa po kumangutan na. To nalingaw kay sila adto. Vitamins mo ganang kuan kinason.